Mines and Geosciences Bureau, Penro ug Senro mihimo og joint inspection and assessment sa magigihimong quarry operations sa Lagtang Talisay. Ani ang report ni Luan Mirundina exclusive. Gisusi sa mga sakop sa Mines and Geosciences Bureau ug sa mga kawani sa Provincial and City Environment and Natural Resources Office ang quarry operation nga iya sa QM Builders sa Barangay Maghaway. Ang gitrabahong bukid nagatubang sa Sitio Tigib, Barangay Lagtang nga mo'y gireklamo sa pipila ka mga residente tungod sa kabalakang masusama sa nahitabo sa Tinaanaga ang ilang kapalaran kung ugaling magpadayon ang quarry operation sa dapit. Wa hinoy quarry operations kaganiha atol sa gihimong inspection. Gipasabot ni Willie Abatayo, project supervisor sa QM Builders, nga suka 2014 dihang gisugda nila ang quarry operation sa dapit, way ni usa ka insidente sa landslide ang nahitabo. Busa iyang gipasalig nga may gihimo sila mga preventive measures aron kalikayan ang disgrasya. Mao ni ang sitwasyon sa atong existing quarry ma'am kaniya nga ilang gikabalakan nga antud karon ug gikan pag-operate mo mga 5 years zero incident. Wa gyud nay natala diha sa barangay nga nay na aksidente, nay na injured. Apa nakita sa mga sakop sa Mines and Geosciences Bureau nga may mga dagkong pagpangliki na sa bukid nga gi-quarry, hinungdan nga gisusi sa Joint Inspection Team ang luyong bahin sa bukid. Ang QM Builders usa sa mga mikuha og small-scale quarry permit sa Penro. Apan lakip sila sa temporaryo unang gipahunong og trabaho samtang padayon pa ang gihimong geohazard tagging. Delikado dyan siya man, pero as sa ila naman ang gihinay-hinay og rehab, so nana siya yung possibility nga. And at the same time, gistop man sad ni siya ang operation karon and restricted naman sad siya ang area dere. And then nakita sa nato nga layo raman siya, gamay ra sad ang portion dere. Nga nanabay siya i-gap dere. So mabar down na siya dere padulong. But at least kani siya, gi-require na mga i-down dyan siya. Hazard naman na siya. Hazard na siya. Diri ang direksyon na mo, diri. Ang gi-require ang kontraktor si Willie. Unsa ang yung approach ani? Kani ma ari ada din nga taga kay ana mo yung na makari na ang taga kay. Yung asap yun na siya kay kuma hazard man na. Una hunong lang mi. So amo na kita nang i-down pero tungod atong disgrasya sa landslide naga ato ning gi-suspend kay atong equipment ato magipada didto. So doon lang sa suspension nga palungon ta. Kana mo activity sa mo. Mo na ako ihangyo sa taga MDB o sa Fenro ma'am nga kana nga portion mao na ako i-down lang without disposal kana lang siya may amo i-rehab. Gikan sa site, gisusi usab sa Joint Inspection Team ang mga dokumento nga gihuptan sa QM Builders. Gisuta usab sa taga-MGB ug Penro kung mitukma ba ang estimated capital cost nga 10 milyones pesos sa aktual nga pag-quarry ug kung wa ba usab sila mosobra sa production limit. Ang usa ka small-scale quarry permittee nga nag-operate sa 5 ka ektaryang luna paubos, gikinahanglang di mulapas sa 50,000 cubic meters matag tuig ang production. Ang mga mulupyo duol sa dapit, gipabakwit na sa Tabunok Complex nga mo'y usa sa giilang temporary relocation site. Apan nabantayan sa Balitang Bisdak nga ubay-ubay pa sa mga mulupyo sa Sitio Tigib ang nagpabilin sa dapit. Nagpabili lang mi diri ma'am kay evacuation center. Lisod kayo kanang na magdadag mga bata, nya simba ko mga sakit. Mao nga nagpabili lang gyud sa mong balay kay dako man mi pagsalig nga dili lang siguro na siya maputol ba. Usa sa mga safety measures nga gihimo karon sa QM Builders mo ang pagbutang niana mga interlink bars aron pagsuporta kung dunay pagdahili sa yuta ug di kini direktang makaigo ngadto sa mga panimay. Apan ang pangutana kung ingon ana ba kini kalig-on pagsuporta kung adunay mahitabong dakong pagdahili sa yuta.